Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ining adlaw, Marso 17 mao nga atong morning devotional nga naguluhan, ang iyang pagtugot. Ug ang atong teksto makita sa Buhat 16:17 nga nag-ingon. Ug pag-abot na nila atbang sa Misya, sila mangadto na unta sa Bitineya apan wala sila tuguti sa espiritu ni Jesus. Sa kanhi nga katuigan, misulay ako sa pagsugod ug usa ka grupo aron magtuon og pagpaambit sa ebanghelyo. Daghang mga tawo nga nagtigom aron sa paghisgot mahitungod sa plano, lugar sa mga tigom ug uban pa. Apan ang mga butang wala mahitabo sumala sa gipaabot. Gibati gayud nga daw gipugos namo ang usa ka butang nga wala uyuni sa Dios ug kini wala gayud mulampos. Makalibog kung kita gusto nga mobuhat og usa ka butang nga maayo sa pagpauswag sa gangharian sa Dios. Ug ang Dios daw nagpugong niini. Kini yano nga wala mahitabo. Sa paglabay sa mga katuigan, akong naamguhan nga tungod kay ang usa ka butang maayo wala magasabot nga kabubuton kini sa Dios alang ni ana nga panahon, dapit o hugpong sa mga kahimtang. Usahay, ang Espiritu sa Dios naggiya kang Pablo palayo sa iyang mga plano, nga nagpugong paggani kaniya sa pagwali sa ebanghelyo sa usa ka particular nga dapit. Sa Buhat 16, atol sa iyang ikaduhang panaw sa misyonero, si Pablo miabot sa Derbe ug Listra, human sa iyang pagbisita sa mga iglesia nga natukod na niadto nga dapit. Sila mangagi sa katuyuan, kayutaan sa Phrygia ug Galatia, sanglit gilid-an man sila sa espiritu. Sa pagsamantala sa pulong dito sa Asia. Kung imong tan-awon ang usa ka karaang mapa, makatarungonon nga gusto silang muadto sa kasadpaan, paingon sa Efeso, apan gipugnan sila sa Dios. Ang mga misyonero na nagpanaw ni Pablo nagpakita sa usa ka talagsaong kombinasyon sa pagplano ug dakong pagkasensitibo sa paggiya sa espiritu sa Dios. Bisan pa kung unsa ang paagi kana nga paggiya, gipahayag pinaagi sa matagnaong paglitok, sulod sa pag-ahat ug mga pagdumala sa gawas nga mga kahimtang. Unya misulay sila pangadto sa amihanan ngadto sa Bitineya apan wala sila tuguti sa espiritu ni Jesus. Sa katapusan, si Pablo nakadawat og usa ka panan-awon sa pagtabok ngadto sa Macedonia. Mahinungdanon ang pagpaubos sa atong kaugalingon ngadto sa paggiya sa Dios. Ug atong naglakip pagani sa atong maayong mga plano nga daw tin-aw kaayo alang kanato. Mahinungdanon ang pagpahinumdom nga siya mao ang atong magbubuhat, manluluwas ug Ginoo. Siya nahibalo kun asa, kanusa ug unsa paagi nga pagwali sa ebanghelyo mahimo nga labing epektibo. Makasalig kita kaniya nga naghatag sa iyang kinabuhi alang sa tibuok kalibutan. Sa pagbili sa mga pultahan, aron si Jesus mapasidunggan, aron madani ang tanang tawo ngadto kaniya. Magampo ta mga kapaglaom. Our most gracious and kind Heavenly Father, dear Lord, today we are grateful, Father, for this another gift of life, Father, for the blessings that we are able to wake up in this beautiful morning, Father, you have blessed us. Father, thank you so much for the morning devotional, Father, that reminds us, Lord, that our prayers are answered in your time, in your purpose, and what's best for us, Father. Father, we may not know what truly your plan in our lives, but help us to commit our lives and surrender ourselves to you today. Help us, Father, to understand that your plans are always greater than ours. We surrender our lives to you. Forgive us from all of our sins. Thank you so much for hearing and answering our prayers. In Christ's name we pray.